Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna, atong pagabuklaton ang Biblia sa Mark chapter 10 verse 1 hangtod sa 12. Apan sa dili pa akong gipaabot usab ang atong pagpanimbaya sa akong lolo nga 93 years old nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. Mayong hapon kanimo lo, and may God's sustaining grace be upon you. Mark chapter 10 verse 1 hangtod sa 12 ang giingon dinhi, unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Hudiya ug tabuk sa suba sa Jordan. Didto gipundukan na usab siya sa daghang tawo ug gitudluan niya sila sumala sa iyang naandan. Ug dihay pipila ka mga Pariseo nga miduol kang Jesus aron pagbitik kaniya. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila. Unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa human niya himui og sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi manggod kamo og ulo. Apan sa sinugdan sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki ug babayi. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa, ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini, ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tawo. Sa didto na sila sa balay, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus mahitungod niining butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mubulag sa iyang asawa ug makigminyo sa laing babayi nakapanapaw sa una niyang asawa. Ug ang babayi nga mubulag sa iyang bana ug makigminyo og laing lalaki nakapanapaw usab. May the Lord bless the proclamation of His word today. Sa atong pagsugod sa kapitulo 10 mga kaigsuunan, atong makita nga mibiya na si Jesus didto sa Galilea ug mitabok sa suba sa Jordan didto sa rehiyon sa Hudiya north of Jericho. Sa last half of chapter 9, nakita nato nga si Kristo nagtudlo sa iyang mga disciples lamang privately. Apan niining chapter 10, naa na usab si Kristo nagtudlo atubangan sa baga nga mga katawhan sumala sa iyang naandan. Jesus was always in teaching mode, mga kaigsuunan. While some of the crowds miadto didto aron sa pagpamati sa atong Ginoo, ang mga iskriba ug Pariseo miadto didto aron bikton ang atong buhi nga Dios. Ilang gitest ang atong Ginoo kung unsa ang iyang doktrina aron pakaulawan nila ang atong Ginoong Hesukristo. Ang ilang pangutana adunay kalabutan sa divorce or pagbulag sa managtiayon. Ang girecord ni Matthew, mga kaigsuunan, mas specific. Matthew chapter 19 verse 3 ang giingon dinhi, nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Now, importante kini nga topic, importante kini nga pagtuon, mga kaigsuunan, because we are living in a time nga nagkadautan na kaayo ang atong katilingban.
And speaking of America alone, grabe na ang divorce dito mga kaigsuunan. Mabaw na kaayo ang pagtanaw sa mga Amerikano sa marriage or kasal. Over 40% sa Amerika illegitimate ang mga kabataan nga gipanganak. Ug sa mga minority groups dito 60% mga kaigsuunan. And dugang paniana 1.2 million ka mga bata ang gipatay sa sulod sa sabakan sa ilang inahan kada tuig. Abortion, murder. Abortion is murder. Nagtuo kita nga ang abortion pagpatay kini. Ug adunay major nga movement bisan dinhi sa Pilipinas karon nga i-redefine ang kaminyoon. Ug daghan ng mga nasod nga ilan ang gilegalize ang same-sex marriage. Ug ang divorce rate sa Amerika mga kaigsuunan, grabe kaayo kadaghan ang divorce rate. 100 years ago, ulaw kaayong hisgutan ang divorce, ang panagbulag, pero karon sayon ra kaayo ang makig-divorce dito sa Amerika. Ug dinhi sa Pilipinas gisugda na usab nila ug pakanaog ang balaod, anam-anam mga kaigsuunan, gikondisyon ang hunahuna sa mga tawo nga i-aprobar na ang divorce diri sa Pilipinas. Ug sumala sa mga statistics, 70% sa mga kalalakihan adunay pagpanapaw ug 60% sa mga kababaihan nanapaw mga kaigsuunan. So subo kaayo kini nga pamalandungon, nagkadautan na gayod ang atong katilingban karon. Unsa may ikasulti sa Biblia mahitungod niini nga topic mga kaigsuunan, marriage and divorce. Now, kung atong hatagan kini og serious attention, kini nga passage sa atong teksto niining taknaa mga kaigsuunan, daghan kayo kini og difficulties. Mao nga ato kining anam-anamon og tuon systematic study aron aduna kitay kasayuran kung unsa gayud ang gitudlo ni Jesus mahitungod sa kaminyoon, marriage mga kaigsuunan. So adunay tulo ka punto ang atong pagtuon niining taknaa. Una, God's standard for marriage. Ang standard sa Ginoo sa kaminyoon. Ikaduha, God's purpose for marriage, ang tumong sa Ginoo sa kaminyoon. Ug ikatulo, God's decree for marriage permanency. Kabubuton sa Ginoo nga ang marriage mahimong permanent. Mudangat kita sa unang punto mga kaigsuunan, God's standard for marriage. Sa bersikulo 6 hangtod sa 9 sa atong teksto mga kaigsuunan, gipakita ni Jesus ang standard sa Ginoo sa marriage. O gipakita ni Kristo nga ang bitik nga pangutana sa mga eskriba ug pariseo sipyat gayod, gumikan kay nag-focus lamang ang mga eskriba ug pariseo sa usa ka bersikulo sa daang tugon sa Deuteronomy chapter 24 verse 1. Dito sila gap-focus sa usa ka bersikulo unya ilang giabusar kadto nga bersikulo nga lisensya aron makigbulag sila sa ilang mga asawa anytime. Unsa may giingon sa Deuteronomy 24 verse 1, kung ang usa ka lalaki mangasawa ug unya dili na gusto ang lalaki sa babayi kay may hipalgan man ang lalaki nga wala niya higustuhi bahin sa babayi, maghimo siya og sulat sa pakigbulag ug ihatag niya kini sa babayi ug papahuwaon niya ang babayi sa iyang balay. So, nagtuo sila nga natrap na nila ang atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay kun mo alkontra si Jesus sa divorce or pagbulag sa bana o asawa, ilang akusahan si Jesus nga nakigbatok sa balaod ni Moises. Pero gipildi sila ni Jesus sa ilang kaugalingon nga argumento. Giingon ni Jesus nga ang pagtugot ni Moses mahitungod sa divorce or pagbulag dili kana mao ang plano sa Ginoo alang sa kaminyoon. Gumikan kay sa ilang kapanahunan, mga kaigsuunan, dunay debate, dunay paglantugi, paglalis kung unsa gayod ang buti pasabot sa Deuteronomy chapter 24 verse 1. Adunay nag-ingon nga kung ang usa ka partido dunay kabit or nahimong dili matinud-anon sa kaminyoon, mao kadtoy basis sa divorce. Pero aduna usay grupo sa panahon ni Jesus nga nagtuo nga kung adunay dili higustuhan sa bana sa iyang asawa, pwede siyang makigbulag anytime. So kung makatilaw lang ang bana og nilutuan sa asawa nga wala niya magustuhi, pwede niyang bulagan ang iyang asawa. Well, gideclare sa atong buhi nga Dios ang
tumong sa kaminyoon nga ang kaminyoon sa verse 5 o verse 9 sa atong teksto. Ang mga Pariseyo manggod nang hinambog nga aduna sila'y kahibalo mahitungod sa balaod sa Dios, ang ilang problema gimisinterpret nila ang balaod sa atong buhi nga Dios. Mao nga gidala sila ni Kristo pag-usab didto sa Book of Genesis kung unsa gayud ang tumong sa Ginoo sukad pa sa sinugdanan. Kung atong basahon ang verse 6 sa atong teksto, ang giingon ni Jesus dinhi, apan sa sinugdan sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki o babayi. So gibuhat sa Ginoo ang duha lamang kamatang sa tawo, laki ug bayi, separate and distinct from one another. Ug mahinungdanon gayud kaayo mga kaigsuonan nga atong hinumduman nganong duha lamang kamatang sa tawo ang gibuhat sa Ginoo, laki lang ug bayi, for the purpose of providing companion for the man. Ang giingon sa Ginoo, dili maayo nga ang lalaki mag-inusara. Ikaduha nga tumong, for the purpose of establishing a union between male and female that would form bond stronger than they were as individuals. So huyang ang laki ug bayi kung mag-inusara, pero kung magkahiusa diha sa kaminyoon, mahimong lig-on ang duha. Tinuod biya na, ang duha ka stick nga kawayan lisod man balion kaysa sa usa lamang ka stick mga kaigsuonan. And then ikatulong tumong, for the purpose of providing the means through which the human race would multiply. So mao nga lalaki ug babayi duha lamang ka matang ang gibuhat sa Ginoo for the purpose of multiplying the human race. Mudaghan ang mga tawo. Imposible biyang mudaghan kung lalaki ug lalaki ang magminyo, babayi ug babayi ang magminyo. That is foolishness. Klaro kaayo nga gusto nilang balion ang disenyo sa Ginoo sukad pa sa sinugdanan. So mo kadto ang unang punto. God's standard of marriage is marriage between man and woman. Period. Dili na nato na usbon nga standard mga kaigsuonan. Gumikan kay kung usbon nato nga standard, nakasala kita sa Ginoo, atong gibugal-bugalan ang atong buhi nga Dios ug ang iyang tunglo maanaa kanato. Klaro kayo. Man and woman, male and female, di na nato na usbon mga kaigsuonan. Bisan pagdaghang rally karon nga usbon ang definition sa marriage, but we stick to the standard of marriage and our conscience is telling us nga mao kana ang insakto mga kaigsuonan. Ikaduhang punto, God's purpose for marriage, ang tumong sa Ginoo sa kaminyoon. Unang tumong, sumala sa nahasulat sa Genesis chapter 2 verse 18. Ang unang tumong is companionship, aron adunay makauban ang lalaki. Genesis 2:18, dili maayo nga mag-inusara ang tawo, himuan ko siyag kauban ug katabang nga angay kaniya. So gikumpirmar kini sa science mga kaigsuonan. Gipamatud-an kini sa science nga ang mga minyo mas taas-taas ang pagkinabuhi niining kalibutana. Mas jutay ra ang ilang balatian nga masinatian kaysa sa mga single. Now, this is not to say nga atong gikondenar ang nagpabiling single, gumikan kay ang mga nagpabiling dalaga o ulitawo hangtod sa ilang pagkatiguang, adunay mga cases nga wala lang gyud pod gitugot sa Ginoo nga maminyo sila. Duna sila'y gift of celibacy. Dunay mga tawo, pareho kang Pablo, susama kang Pablo nga gipili nila nga magpabiling single aron dili sila maisturbo sa ilang pagsangyaw sa ebanghelyo. Gipasabot kini ni Pablo sa 1 Corinthians 7:32-35. Ang giingon dinhi, buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang tawo nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya sa pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tawo nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siyang magpahimuot sa iyang asawa. Busa, mabahin ang iyang hunahuna. Ang babayi nga dili minyo o ang usa ka dalagang putli magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas ug espiritu. Apan ang babayi nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay magtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan, dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. So dili bawal ang magminyo, kay mo gini disenyo sa Ginoo sukad pa sa sinugdanan. It is not good for a man to be alone.
But in the case of Paul ug sa uban nga mga alagad sa atong buhi nga Dios, gipili nilang magpabiling ulitawo or dalaga aron dili mapugnan ang buluhaton sa Ginoo. Hinuon buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto ug hingpit nga magtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa pag-alagad sa Ginoo. So, whether minyo or dili minyo, mga lagad kita sa Ginoo. That is the point of Paul. But in his experience, mas gipili niya nga magpabiling dili minyo. Dili kini pinugsanay, mga kaigsuunan. Gumikan kay ang Biblia klaro kayong nagaingon sa Kolosas nga kun atong pugso ng usa ka tawo nga dili magminyo, magpabiling uli tawo, doktrina kuno kana sa mga demonyo. So dunay mga grupo nga ang ilang mga ministro or ang ilang mga pari ilang gihimong balaod nga dili mahimong magminyo. The Bible tells us doctrine of the demon kana, doktrina sa mga demonyo. Mao gani nga daghan kayong mga iskandalo nga nangahitabo kay gipugos man ang mga magbubuhat nga dili magminyo, nga magpabiling dalaga ug ulitawo, mga kaigsuonan. Now, doon na po uban nga gidelay nila ang ilang kaminyoon, gidilatar, gumikan kay dili pa sila andam. Kay ang taong minyo mo akaon sa iyang pamilya, mo pa-eskwela sa iyang pamilya, kinahanglan nga doon na siya stable nga trabaho, mao nga nadilatar ang iyang pagminyo. But the ultimate purpose of God for human being is that maminyo sila. Gumikan kay ang giingon sa Biblia, it is not good for the man to be alone. Kung atong basahon ang Proverbs chapter 18 verse 22, kung makakaplag kag asawa, nakakaplag kag kaayuhan. So, mga bana, higugmao nato ang atong asawa. Gasa di kana sila gikan sa Ginoo. Kanato, gasa na sila sa Ginoo sa atoa. Kung makakaplag kag asawa, nakakaplag kag kaayuhan, magpaila kana nga gipanalanginan ka sa Ginoo. Gipanalanginan dai kita sa Dios. Gumikan kay nakakaplag kita og mga asawa. Higugmao nato ang atong mga asawa. Proverbs chapter 19 verse 14. Ang mga dato kanunay nga makakita og bag-ong mga higala apan ang mga kabus biyaan sa ilang mga higala. Now, masubo kini, mga kaigsuunan. Mao gani nga kinahanglan gyud nga maminyo ang usa ka tawo kung gitawag siya sa kaminyoon, and I believe majority of the people in the world gitawag sa kaminyoon aron nga magtinabangay ang asawa ug bana aron molambo ang ilang kinabuhi. Ang single person nga gustong magminyo kinahanglan nga musunod sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Dili kita magdali-dali sa kaminyoon, mga dalaga ug ulitawo, dili magdali-dali sa kaminyoon, iampo ka na og duro, gumikan kay ang kabubuton sa Ginoo mao gyud ang kinahanglan nga matuman. Ang ikaduhang purpose sumala sa Biblia mahitungod sa kaminyoon mao nga ang pag-establish sa union between male and female, lalaki ug babayi, mga kaigsuunan. Ug kun magkahiusa kuno ang laki ug bayi, mahimo silang mas ligon kaysa sa niadtong nag-inusara pa sila. Mao kini giingon sa Mark chapter 10 verse 7 to 9. Tungod niini mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundi usa na lamang. Tungod niini ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tawo. O kini nga union, mga kaigsuunan, kini nga panaghiusa sa bayi ug laki, daghan kayo og aspeto, mga kaigsuunan. Una, sexual aspect. Siyempre, adunay privilege sa pagpakighilawas, mag-enjoy ang bana ug asawa, dili lamang aron manganak, kundi i-enjoy ang usag-usa. Ang tawong makasasala, iyang i-pervert, iyang hugawan ang blessing of sexual enjoyment nga gihatag sa Ginoo sa managtiayon, pinaagi sa hinayop or sama sa mananap nga kaulag, mga kaigsunan. So kining pagpanapaw, pagpangabit, makabungkag gayud kini sa kaminyoon. Daghan kaayong mga kaminyoon nga nabungkag gumikan sa mga adultery, mga pagpanapaw, pagpangabit. Dili disenyo sa Ginoo nga ang pagpakighilawas buhaton outside of marriage. Kinahanglan ang pagpakighilawas anaa lamang sa bana ug asawa, ug mao kini ang
Sugo nga ikapito, ayaw pagpanapaw. Well, ikaduhang aspeto sa panaghiusa sa bayi ug laki kining intellectual aspect. Ang duha ka individual adunay susamang paglaom, adunay susamang pangandoy, adunay susamang tumong. Ang bana mo encourage sa iyang asawa ug musuporta sa iyang asawa ug dili mudaot sa iyang asawa. Maingon mausab ang asawa, musuporta sa iyang bana, mo encourage sa iyang bana ug dili mudaot sa iyang bana. So amigo kining duha, barkada kining duha, nagkahiusa mo ganing gitawag og managtiayon kay nagkatiayon gayod. Subo kayong pamalandungon ang managtiayon nga sigig away. Kada adlaw gasigig away, kada adlaw gasigig sinagitay. Kabubuton kana sa Ginoo. Ay, iampo nato ang atong mga kaminyoon nga ang gugma mo patigbabaw. Efeso kapitulo 5 bersikulo 28. Kinahanglan nga ang gugma maghari. Kinahanglan nga ang mga bana, Ephesians 5:28, kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Ang husband ug ang wife, mga kaigsuunan, kinahanglan nga mamintinar ang pagsalig nila sa usag-usa. And they must grow intellectually together. And then, usa pa ka aspeto sa pagkamanagtiayon, mao kining moral aspect. Nga ang amahan o ginahan, mutudlo sa ilang mga anak, sa pulong sa Ginoo, sa balaod sa Dios. Spiritual aspect usab, nga ang mga ginikanan maningkamot nga ang ilang mga anak madala sa tiilan sa atong buhi nga Dios. Mark chapter 10 verse 8 to 9. Ug silang duha mahimo ng usa, busa ang bana ug ang asawa dili na duha kundi usa na lamang. Tungod niini ang gihiusa sa Dios, kinahanglan nga dili bulagon sa tawo. So giklaro gayod sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuunan, nga ang marriage, ang Ginoo mo'y gadisenyo ni ana, ang Ginoo mo'y gatakda ni ana, sukad pa sa sinugdanan. Ug sama sa Sabbath, mga kaigsuunan, ang marriage creation ordinance nga magpabilin as long as the present world exists. Ug ang ikatulong tumong sa kaminyoon mao ang procreation of the human race, kining mudaghan ang mga tawo, manganak ang mga tawo. Genesis 1:28, panganak kamugdaghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Well, ang pagpadako sa mga anak, importante kini nga contribution alang sa maturity sa mga tawo. Mga anak gayod ang mga minyo. Ang giingon ni Albert Mohler, ni atong gi-interview siya sa CNN, parenthood is a part of helping to create adults. Mamature ba yun ang tao kung manganak na? Mohler said, we grow up by having children. Without that responsibility, we have a generation of perpetual adolescents just growing old. Nindot nga idea ni Albert Mohler. This is really about avoiding responsibility, and I find that tremendously sad. We have to understand that parenthood is to be understood as a part of marriage itself. Kabahin sa kaminyoon mao ang parenthood nga kita muatiman ug mumatuto sa mga anak. Ikatulong punto, katapusang punto, God's decree for marriage permanency. And by the way, gisulti ka to ni Albert Mohler, kay uso na kayo sa Amerika karon ang pagpakuha sa bata, pagpatay sa bata sa sabakan sa inahan, which is murder, sala at tubangan sa Ginoo. Ikatulong punto, God's decree for marriage permanency. Ang union, ang panaghiusa sa kaminyoon nga gi-establish sa Ginoo, mabulag ba sa tawo? Kabubuton ba sa Dios nga bulagon kini sa tawo? Well, giklaim sa mga Pariseo nga si Moses kuno naghatag og pagtugot, permission. First of all, kadto nga pagtugot, matud pa kang Hesus, gitugot lang kadto sa kagahi sa ilang ulo aron makontrol ang divorce. Kay uso na manggod ang divorce sa mga kanasuran sa una. Uso na kayo sa nga tanan ba? Ang mga bana, ilang sipaon ang ilang asawa, kung dili na nila gusto. So uso ni adtong panahona, nakita ni Moses nga ang mga Israelita
misundog sa practices sa mga nasod, mao nga naghatag si Moses og balaod mahitungod sa divorce aron ma-regulate ang divorce. Dili bot pasabot nga ang divorce kabubuton sa Ginoo. Mo kini ang gipasabot ni Kristo kanila. Miingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi man gud kamug ulo. Gaawat-awat man sila sa practices sa ubang mga nasod nga uso ang divorce. Mao nga gitugot na lang ni Moses sa kagahi sa ilang ulo aron maminus-minusan ang divorce. Mao nga gabuhat si Moses og balaod sa divorce, but it doesn't mean to say nga kabubuton sa Ginoo ang divorce. Temporaryo lamang kadto, mga kaigsuonan. Ang giingon sa Ginoo sa Malakyas kapitulo 2 bersikulo 15 ug 16, klaro kaayo nga gidumtan sa Ginoo ang panagbulag sa asawa ug bana. Wala ba kamo hiusaha sa Dios sa lawas ug sa espiritu? Unsay tuyo niya niini aron makabaton kamog mga anak nga tinuod nga katawhan sa Dios. Busa pagmatngon kamo nga dili ninyo lapason ang gisaad ninyo sa inyong asawa sa dihang gikasal kamo. Dili ko gusto nga bulagan ninyo ang inyong asawa, nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Dili ako gusto nga buhaton sa bana kining daotang butang ngadto sa iyang asawa. Busa pagmatngon kamo ug ayaw ninyo lapasa ang inyong panumpa ngadto sa inyong asawa. So nakita nato, mga kaigsuonan, dili kabubuton sa Ginoo ang divorce. Ang giingon ni Jesus, to divorce and then go to another is to commit adultery. Matud pa sa Mark chapter 10 verse 9. Because there had been inseparable union. Whatever God has joined together, let no one separate. Mo kini giingon sa Ginoo sa bersikulo 9. Tungod niini ang hiusa sa Dios kinahanglan nga dili bulagon sa tawo. And this is a permanent union. Ug walay katungod ang mga tawo nga i-dissolve ang kaminyoon or putlon ang kaminyoon. Kung unsa ang gihiusa sa Dios, walay bisan kinsa nga adunay katungod nga mubulag niini. So, kinahanglang masayra nato, mga kaigsuonan, nga gidisenyo sa Ginoo ang kaminyoon to be permanent. Mao nga ang mga ulitaw og dalaga sa among simbahan nga nagplanong magminyo, tambagan gyud namo kanunay nga hunahunaa gyud na og duro, pamalandungi og duro, iampo ka na og duro kay once lang gyud na mahitabo, permanent na gyud na. Dili na mura og kaning ukay-ukay ba nga kung dili matakdo sa imong lawas pwedeng iuli nimo sa tindahan ug ilisdan og lain. Dili ingon na, mga kaigsuonan. Dili kini grocery item nga pwedeng pulihan. It is a permanent transaction, mga kaigsuonan. Ug mo kini ang kabubuton sa atong buhi nga Dios. Now ang pangutana, wala ba gyud exception, pastor? Wa ba gyud giingon sa Biblia nga exempted? Ato kining tun-an sa sunod nga semana kay taas kaayo kini nga pagtuon, mga kaigsuonan. Introduction pa lang kini sa atong pagtuon niining simanaha, niining adlawa. Busa atong atngan kini nga pagtuon sa mga sunod nga kahigayunan kung itugot sa atong buhi nga Dios. Now, sa atong mga kahigalaan nga wala pa kang Kristo, ang giingon sa 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ang marriage, ang husband and wife, ilustrasyon lang kana sa pagkahiusa ni Kristo ug sa iyang iglesia. Unsaon man nga mahiusa ka kang Kristo, ikaw makasasala, nahailalom sa tunglo sa buhi nga Dios, kinahanglang matangtang ka na nga tunglo. Unsaon pagtangtang sa tunglo nga ikaw makasasala sa pulong sa hunahuna ug sa buhat, sukad pa kaniadto hangtod karon ug ugma makasala ikaw. Unsaon nga matangtang ang tunglo? Dili kini matangtang sa imong kaugalingong pagkabuutan higala gumikan kay ikaw makasasala, pero matangtang ang tunglo, ang imong pagkabuutan hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Ang pamaaging nga matangtang ang tunglo mao nga ang pagkamatarong ni Kristo ug ang iyang dugo isulob kanimo, itabon sa tanan nimong mga sala, ihugas ug gisaad kana sa Ginoo nga iyang pagabuhaton kanimo kung ikaw maghinulsol ug mudangop kaniya ug mutuo lamang kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Mao kana ang bugtong pamaagi nga matangtang ang tunglo sa tanan nimong sala, past, present and future. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya ug sa grasya lamang ug madawat kini nimo pinaagi lamang sa pagtuo. Buhata kini
higala karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining takna ug among gipangayo nga magbunga kini sa kasing-kasing huna-huna sa mga katawan ug hinaot nga magiyahan ang mga individual aron ang ilang kaminyoon mahauyon sa imong kabubuton o Dios. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.